Ako si Kim, taga Davao. Single mother, adunay isa ka bana ug tulo ka uyab, pulo ka bug-anak. Retired burikat ko sa Davao City. Maong ang tawag nila sa ako Kim Bagti. Wala ko nakahuman og eskwela tungod sa kuwang batasan nga nakoy pagkabigaon. Wala ko kabalo kung asa gikan kining ako ang pagkakatul kay nga ako ang mga pamilya pastor man ug mga pastora. In short, mga Diyos nun sila, ako ray demonyo. Sayo kay ko ni tikangkang sa mga kalalakinan, ila binaghitsuraan. Masupilon ko nga pagkaanak musukol og ginikanan, maong ingon ani ang ako ang kinabuhi. Sa edad nga 12 anyos nagpabukiki na ko sa ako ang giti, maong walay lalaki nga magseryoso sa kuha. Sa edad nga 13 anyos nabuntisan ko, gibili na ako sa kuang ginikanan ug nilayas ko. Nagpalayo ko sa ilahan na nimpalad ko. Sa edad nga 14 anyos murakog si Magdalena, gising sa umaga tulog sa gabi. Nakatunan nako ang pagpamuring kay maura may nabalaan nako nga lami nga trabaho. Tungod kay tapulan ko, imbis nga magpaupa ko og libre, nagpabayad na lang ko. Hayahayang ako ang kinabuhi kay paghigda nako lami, pagbangon nako lami gihapon kay mudawat namang kong kwarta bayad sa upa. Pila ra may tuyok sa kalibutan. Sa edad nga 30 nagbag-o ko, ni-retired ko sa kuwang pagkaburikat ug nailhan nako si Berto. Makaingon jud ko nga bisag unsa pa ang imuhang kaagi na jud ihatag sa Ginoo sa imuha nga lalaki. Nga anda makig-ipon sa imuha bisag unsa pay imong kaagi. Tungod lagi kay retired burikat ko, ang ako ang bana walay salig sa kuha. Dili pa gyud mo trabaho gasaligra sa kuha. Kulatado ko nining ako ang bana kay bisag mamaligya ay og taho ihamang selosan. Ako'y nanginabuhi para sa amo ang pamilya, unya siya na alang sa balay. Tinuod gyud nang bisag unsa pay kaagi nimo na adyoy lalaki nga dawat ka. Pero pag abot sa panahon, balik-balikon niya na og istorya sa imuha. Stress kay ko sa ako ang kinabuhi, maulian ra ko ug makita na ako ang dagway nga ni gwapa gamay. Maayo na lang na ay parlor kining akong amiga, nag-aadto ko dinhiya, nahimutang kini sa Purok 2. LC Collection ang pangalan sa iyang parlor, nindot ang iyang serbisyo. Samtang giserbisyuhan kaniya, gipagwapahan, chika-chikahon kaniya, iyang dauton iyang mga silingan. Siyempre kay daot man sad ka naman pug kay pagkachismosa, imo jud nang ipanghambog pud imong silingan ug dauton pud na imo sila. Dili na nimo mamalayan nga dako na kay kag bayronon kay daghan namang kag ipaserbisyo sa imong kaugalingon. Maura nay makapawala sa ako ang stress sa kinabuhi ang makita nga ni gwapa ko gamay. Nya pag uli nako sa balay, makita na pud nako ang ako ang bana nga udtong dako magtagay na. Walay gipili nga adlaw kining ako ang bana, basta kay mutagay na siya bisag Lunes nga dako. Pag humaniag tagay-tagay muupa na siya sa akuha, ingon anak kalami ang ihang kinabuhi. Retired burikat nako karon, mao nga ako ang trabaho bugaw na lang. Dorser ko og mga giti sa mga babae dinhi sa Davao. Nihit gani kayo ang panahon karon kay ubay-ubay na ang kalalakinan nga wala na ganahi mo upa og tag-as na og tapay. Wala nay kalalakinan nga mamurikat aron moduslak sa bangag nga mura nag-imburnal. Ay pagani ang imburnal og labayan nimog bato mutakla pa. Maong nibalhin ko og trabaho, nag-sideline ko pamaligyan nining ako ang produkto nga sunscreen. Anti-aging ug whitening kining ako ang sunscreen, bisag ikwintas pa nimo ang adlaw dili jud ka masunog. Daghan kayo ko og skincare baligya, daghan pug kaig mga bebelat ang nakauyon niini. Ilabi na nga ato ang sabon nga makapaputi og budhi sa labol kaayo. Natay rejuvenating og lotion. Ubay-ubay sad ang nigamit nini kay tambal man og melasma. Sa mga wala kasuway sa kuang produkto, panuway mo.